5.7 million pesos ang monetary assistance sa Cebu City Government alang sa mga apektadong lungsod ug syudad sa amihanang bahin sa Sugbo nga naigo sa kusog nga linog niadtong Setyembre 30. Giklaro ni Mayor Nestor Archival nga 2.85 million pesos ang nadawat sa kagamhanan gikan sa mga private donors. Apan una na nilang gisaad nga doblehon ang kantidad sa cash donation nga ilang madawat. Asoy pa sa mayor nga posibleng gamito nila ang portion sa mga kwarta pangpalit og mga housing materials. Then gikan sa engineering aron pagtabang, pag-ayo sa ilang water system. Kay ang ilang water system nagaguba ang main lines. So ang ilang main lines mo ay basic kay natong tabangan. Kunya kung maayo na ang main lines, at least nanay tubig nga mag-flow kada possible sa ilang mga kabalayan. Gawas sa mukaba 2,500 relief packs, dugang emergency vehicles ug medical personnel, duna sa gitukod nga staging area o command center ang Cebu City LGU sa Bugos City. Aside from the money, aron di sila maglisod og palit, posibilidad may pinakagrabe nga kinahanglan nila ang housing materials fund kay nagaguma man gyud atong mga balay. Mo suggest ang council nga ang atong ihatag mga housing materials, then that would be a possibility. Nagkaniyon si Archival nga bukas pang mudawat og mga hinabang ang kagamhanan. Gani padayon pa ang pag-repack sa mga relief goods sa Cebu City Hall. Samtang 80% na sa mga pampublikong tunghaan dinhi sa Cebu City ang dunay green light gikan sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office nga makabalik sa face-to-face classes gikan sa kasamtangang asynchronous classes. Kini human masusi sa maong buhatan ang structural conditions sa mga building ug nasuta nga mga minor hairline cracks lamang ang nakita. Apan asoy pa ni Disaster Head Dave Tumulak nga dunay pipila katunghaan sa mga bukirang barangay nga apektado gyud sa linog. Duha ni ka barangay, duha ka eskwelahan, pero gamay ra kayo but grabe ang iya kay poste mangod. Gikan gyud sa iyang post unya columns. O nga moy buhaton nun. Muna nga wa ni siya, gi-advise na mo nga dili ni siya pasudlan. But the rest of the school okay ra. Lakip sa ginganlan sa mayor mao ang tunghaan sa barangay Budlaan. But there are some schools like Budlaan, preliminary na istorya nila nako ganina, nga naay mga classrooms nga di gyud pwedeng gamiton. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.